everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Unsa? Blihan Ano ka. man? Yun na. Oops. Okay. Pwede na ka mo gawas. Um, Okay, isira na ko. Musod ako sa bangko. Ay, kadiyot lang. Init kayo. Payungan ti ka. Ha? Magpayong yung ka. Kay init kayo. Tingalig. Hilantan ka. Yamat ra good. Ayaw palabi, Franco. Basig magpangita ako, ani. Oh, Miss Babes. Bitaw, Franco? Oh, kuhan, Miss Babes. Servisyor na ako. Oh, okay. Thank you. Kuhan, kining ihatod ka sa hangtod sa ganghaan sa bangko, ha? Tana. Okay. Buang. Di anak ko suot sa bangko, pero nagunaw na ang pamanggapong ko sa kibuhat ni Franco. Ay, ikaw na sa din taon ang pobre o serbisyo. Hello, babes. Oh, JC. Ikaw man din na. Good morning. Bayo kay, what a coincidence na nakita kita. Nga naman. It's time nga makasulti tayo. Oh, wrong timing, JC. Nagdali ra ba ko? Come on. Dapito di ka Merinda. Sorry, pero busog pa ko, JC. Gusto ko nga magkasultihan na tayo. Alright? Regarding sa unsa? Regarding sa atong situation. Nga no? O sa'y problema? Gusto ko nga magkasinap na tayo balik. Huwag na, JC. Come on, babes. Excuse ha? Ako ng number. Oh, shit. Murag palikuha lang ko niya. Pabuto di ka. Oh, wa pa day ka ligawas, JC? Opa, hindi paabot di ka. Mao ba? Nag-deposit ka diri sa bangko? Yeah. Nag-deposit ko. Gamay ra. 5 million na nga akong i-deposit. Wow, gamay ra ha. Okay, sige. Una ko nimo. No. Magkuyog ta. May lain pa kong lakaw, JC. Babes, di ba ka makakain ng oras na ako? Bisag about 2 hours lang. Next time na lang, JC, okay? Sorry kaayo. Wa mong gani mabutang sa akong itinerary nga mag-uban ta. Babes. Sige, una ko nimo. Asa magaday ka paingon? Sa may imong appointment? Doon na pa ko ilaing atuon. Muadto pa ko sa akong beautician. Kung mao ka na, ihato di ka. I know. May sakyanan ko. Guard, please open the door. Please. Thank you. Asa imong sakinan? Naray. Miss Babes, ay sang lakaw ha. Init kayo. Si Franco. Yes. Siya akong driver. Miss Babes, ganang payong mo. Thank you, Franco. Payungi lang ko, ha? Oh, yes, ikaw pa. Sure, Miss Babes. Franco. Magiruan mo doy. Uy, Sir JC, ikaw din eh, sir. Magiruan mo, di man ka managkan. Tikig naman kay kaglido. Di sir, wa, ay, tikig ko tawon. Wa ko ka di paral tawon ni mo, Sir JC, uy. Ayaw paghinambog, ha? Sir JC. JC, unsa ba, please? Ayoko na pag binastos, Sir, be. ay, kung ginuta, mauwaw ka lang. Franco. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. JC, unsa ba? Okay na, babes. Okay na. No problem. No problem, pero giliaba ni mo si Franco? Nagpatagadan ko. Wala mo ko di si managanda ko. Sir, sorry lang yun kayo, Sir JC. Sorry kayo. Una ni mo, JC. Ha? Asa na? Go ahead, babes. Amping, ha?
Thank you. Let's go, Franco. Oh, okay. Sir, di ako na ka, sir, ha? Sige, go, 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 go. Yeah. Shit. Ipayugan pa si Babes. Okay na ka, Franco? Okay ra, Miss Babes, oy. Huwag problema. Bastos. Ay, init lang siya na ako, Miss Babes. Kaloy po niya, ay. Sa kisaan ako niya, Miss Babes, no? Ayaw na na, Franco. Oo. Ato na ta. Sige, Miss Babes, okay. Nag-abot tayo mo dito sa bangko? Dito na siya. Mura lagi gisapot. Nag-away mo? Wa man. Init mo na siya go, Miss Babes, no? Gibuwagan ko na siya. Mau ba? Mura gisapot to. Ina, di ba dang kinaiya, oy? Dili makaog-iro ang kinaiya. Ano ko yung relasyon? Ngano ko tong anukon man? Person mo gano'n mo. Gwapa o gwapo. Pulos pag yun mo adonahan. Way angay kabalakan, Franco. Naidaghang mo puli. Oo, bitaw. Naaidaghang nag-ilog. Chris, ano man? Nagasulti na mong Franco? Wa pag yun. Wa pa man nagkita. Wabi ko bag. Nagasulti na mo. Wa pa lagi. Kung makasulti mo, sulti sa gipanulti ni Miss Babes. Mahitungod niya. Oo, oy. Sultihan ka ayo. Ug labaw sa tanan, pangutan agad, giunsa ko niya pagbugal-bugal. O andi. O wato ko ron sa ila. Ay! Yes! Niya mo lagi ka na. Siya may ato. Ngita sa kasakong anak, Franco? Unta ng mikay. Sige, pangitang Franco, do. Ha? Do ang trabaho na kang babes. Oh, di ay? Kana si Miss Babes. Basta magdugas, Franco, nga iyang driver. Magkauyab yun na sila. Nang mikay? Wala ki. Magkauyab yun na sila. Limani ng gisulti ko. Mura ni driver makasawa gagawon. Nang mikay? O kung magkauyab sila, magkaminyo na sila. Ikaw may himuong wedding coordinator do. Uy, dili. Dili ng mikay. San? Say dili. Dili. Dili ko makatugot na mahitabo ka na. Mahal ko si Franco ng mikay. Mahal ko siya. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.